guys, this is my vlog, GH Official. Don't forget to like and subscribe. Thanks! Mayong hapon, karon di ay kay magkuan ko na ako diri sa bukid kay magkuan ko maglabandira ko guys kay nalan man taog kwarta kay para tingklase na baya. So labat ako guys. Ngayon taon katagak. ¿Cómo le la yo? ¿Uno de pronto va? Na ¿Qué es lo que le pone más? ¿Qué es lo que es? Nora man eh? Ya, ¿cuánto queda? 200. ¿Cuánto queda? ¿Para no? 200. Oh. Kenapa putih ini? Ah, lus naman. Nahon na naman puti naman. Oh. Kenapa dito mahal? Kenapa dito mahal? Ha? Naglaban ko dira pa ko diri guys. Okay. Dungag-dungag kay kuan. Klase naman. Yung palit na of requirements. Palit ng requirements guys. Magpahit pa tag kuan. Palit pa ko bag. Ito'y duko gamay. Gamay raman ni guys, mga dikulor. Palit na ni papel, bulpin, notebook. Sa gamay lang sa good. Puno-puno. Ha? Ato lang ni ay kuan. Mo gani kay para mauga. Ikan, bandera ni. Vlogger. Service na. Ha? Dito pag service, ang bandera ni Tibong. Vlogger ni yang labandira? Oy, los. Dito sa amo kay manaman ko dito sa amo og laba. Then diri na siguro laba.
Okay. Para natay kuan ba kay nikaw ba duty na sad ta. Duty na sad nga. Ikaw na din eh. Mm. Pagdali ang human tulo ah. Pasok niya. Pasok. Ayoro. Ikaw man, okay. Ikaw man ani guys, kana na sa tay. Wanon, mga puti. Nako guys. Grabe ka. Kaugaw sa mga puti. Teknik kahit mansa. Wanta inahan para palit og requirements. Para palit og requirements guys. Okay. Klase na Martis. Nagdili madungog guys na yun nagpa-music. Kaliyog na kung tanaw kung mga latest video guys kaya para makasunod mo sa akong vlog. Tanawan ninyo akong mga latest video. Daga na kayo kung ginakuha no? Kapit na dahil ko mag 500 subscriber. Ay nagpa-under diri o jeep kaya naman ta sa shop. Shop. Ato sa shop guys. Ang puti o sa atong giuna o was-was. Para mayahay.
Okay. Ito. Nagbarog ra ko ng laba, guys. Hadlo ko mapakungan yun. Kailangan kong tagdili madungog ang kuan, guys. Ang music. Nahuman ako panlaba, guys. Mao ni ako nalabahan. Then ang nagpalaba kay natog. Then salamat sa inyong pagtanaw, guys. O God bless inyong tanan. Amping mo diha. Bye-bye.